Oh! Saka dia! Bandal ka dali! Ano mong ibuhat dia? Gabandal! Wala ka! Asawa! Ayaw! Supaka! Aron! Walay away! Oh, di ba? Di pa nakanak ka. Ayaw lang ipasabot, anak ako! Ikaw yung bilang asawa. Ay, ikaw naman ay. Gusto ko magkangagibandal din ako na yung kuha ng para dito para mabusos ko huna mga dito ka supakon sige kaguguan. Di ako be! Ako! Usapan, Ikaw rin yung kabalo di ay! Ikaw rin kabalo! Ha? Ay, sa si buhaton mo. Ari! Ano ba? Lantawan po ni! Oh, sige. Awa ha! Hmm. Parang ini mo! Ano ba oy? Tutuke! Unsa ni ko isuwat! Graduated Harvard sa mga nagpabot! Si Ban. Bana! Pagkagani! Ikaw magka! Bandal baka kapili ako naman tali ka ba na bandal. Ikaw ni kabalo! Babandal di ay! Oh! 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 Yeah. Sa. Ya, tinapre kay mini imo ay. Ikaw na ni kabalo! Bana. Kabalo po ko! Gusto na. Bana. Oh! Asa ba na? Oh! Sa bana. Asa ba ka oy? Oh! Saman! Ano na yung gibata bandal mo? Oh! Ana! Na is na is! Oh, bilog bana. Asa ba na bana ako nimo? Si Bana! Banat ka tinuod! Sa bisa. Sa bisa. Huwag sagot! Bisan na siya! Bisan! Sige, magkabanda-banda rin. Ka di ay. Ay, kung ilang buko akit, ako kani gasto mo gini ka lang sa sa Harvard. Ikaw rin ang gusto ko Harvard, buko ko. Harvard, sumata ni mo. Oh, Oh, gusto mo na? Ah, Gusto mo na magbasa ron? Ubot mo kaya na. oh, basa na oy. Oh, andili ka pa ng basa mo na buko. Bisan asan? Ano sa'yo asan? Ay, sawa! Gusto mo na, oy! Ah, Sinay! na! Na! Ay! Ay! Oh, Kasi, bisan asan? Nay, bisan asan, nay? oh, Bana! Bisan! Oh, bisan! Bisan! Biira man ibutang bisan! Kana asawa! Bisan asa! In! Na ay! Na kay apo dire! Tiwas! Oh, sakto man na! Sa'yo ka pagkuandra, di na tinuulit. Takag style, siguro kakabalo di ay. Bing, bing, bing.